sa birtud sa kaputli mga igsuon, kinahanglan nga iya kining gamiton sa pagka mabinantayon. According to St. Charles Borromeo, miingon siya, "It is impossible for you to remain chaste unless you constantly watch over yourself." Sabi saya pa, dili mahimo diha kanimo nga ikaw magpabilin nga putli gawas kung ikaw makanunayon sa pagbantay sa imong kaugalingon. So gikinahanglan din nato mga igsoon ko ang pagkamabinantayon. Kaya kining demonyo sama kini sa leon magngubngub ug mangitag tukbunon. Ug kinsa may tukbon sa demonyo, walay lain kita nga nangalagad sa Ginoo. Mga igsuon, sa walay panumbaling ug sa walay pagtan-aw ining kaputli, mudala kini ngadto sa walay pagkabalihin ngadto sa pagkawala sa bertud. Nga unta kining bertud sa pagkaputli ato kining hupdan. Nga unta dili kita magtinil og madaotang panghuna-huna. May tungod sa itong hunahuna, adunay mga tinagurha o mga limbong o mga litag sa yawa. Linulahon ta sa demonyo. No? Litagon ta. So ang kalag nga mahadlokon sa Dios mga igsuon, kinsa nga anay gamay o walay gasa sa pagpanabot o sa pag-ila o naglabi ang iyang katahap, mga pagduda, and and every wicked thought that enters into our mind is a sin. Sato pa, sa matag hunahuna kanato mga igsuon, hunahuna nga dautan, nga musulod sa atong kasing-kasing sala kini. Ato ning pamalandungan, sometimes sa atong pagkatawhanon, mga igsuon, anang mga pagduda, mga katahap. So ato ning isalikway, nga unta ato kining buntugon. Buntugon nato pinaagi sa itong mga pag-ampo. Ug sayop kini, na kita miingon, nga dili kini sala. Ang daotang hunahuna, nga apan miuyon ug mitugot ka kanila, igsuon ko, nakasala kita. No? Kung atong giuyunan. Ug kinsa katong naghuna-huna og dautan, sa iyang isigataw, nakasala. Musulod na ang katahap, ang mga pagduha-duha, diha sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Igsoon ko, with consent, with knowledge, siya o kita makasala og mortal sin. Kana bang nakahibalo ta, nasayod ta, nga sala, apan ato gayud nga gibuhat, igsuon ko mortal sin. So unsa nay mortal sin? So dako kana nga sala. Ang kadautan sa dako nga sala mga igsuon, gumikan kini diha sa iyang pagka masinupakon, no? Sa iyang pagka badlungon o sa iyang pagka masupilon. So ang tao di ang masinupakon, ang tao di ang badlungon, igsuon ko, sala kini, nga naman kay tinuyo kini, nga pagbuot. Ug mao kini magtugyan, ug magdala ngadto sa pagpakasala. So daghan sa tong community, sa tong mandated organization, no daghan masinupakon, no disobedient. So ang gipakabilis sa Ginoo ang pagkamasinugtanon, dili ang pagkamasinupakon. So, diha sa higpit nga kahibalo o dautan og puno sa pag-uyon. Kung atong giuyunan, igsuon ko, malitag kita sa yawa. Ang giuyunan nato, ang mga hunahuna nga dautan, ang mga buhat nga dautan, kita nakasala. Matud pa ni St. Augustine, usa ka santos, when the consent of the will is absent, there is no sin. No? Kung ang pag-uyon sa kabubuton, wala diha, walay sala. However, much we may be tormented by temptations, no, the rebellions of the senses, or the inordinate
motions of the inferior part of the soul. As long as there is no consent, there is no sin. Matud pa sa Usa ka Santos ni Saint Augustine. Sabi siya pa, bisan sa kadaghan sa atong mga pag-antos, o kasakit, mga kabalaka, pinaagi sa mga tentasyon, igsuon ko, no? Mapagsupak, pagbati sa pagsabot, o hilabihan nga walay pagpugong, sa pagtanyag, o ubos, no? Ang ubos sa kabahin sa atong kalag, gawas kunulay pag-uyon, wala gayud kinisala. Muna sa panahon nga tintalon ta, so mag-ampo ta sa Ginoo Lord, kining mga tentasyon, mga pagdani sa pagpakasala. Lord, tabangi ako. Kay ako tao lamang as human as we are. No ganuyon ta sa mga kalibutanon ng mga panghuna-huna. Matupas Ginoo, tao, kung ikaw anaa kanunay sa kalibutan ng panghuna-huna, muani gayon ikaw kamatayon. Apan kung ikaw anaa kanunay sa mga espirituhanong panghuna-huna, muani ikaw ginabuhi nga dayon. Ug si Saint Agustin, nagpadayon siya pagsulti. Miingon siya, para sa matinuuron nga kalipay, sa kalag, musugyot kung pasabot ako, nga ang maayong lagda, o balaod sa pagbaton ug maayong pamatasan, nga gitudlo, kini, ang espirituhanong kinabuhi, sa atong labaw nga makagahom, nga si Jesus. Tuon ko, ang kining spiritual life nato, so ang mga balaod, no? Giribil na ni Kristo. Gani ang tanan na ana sa simbahan. Ang tanan may tungod sa itong espirituhanong kinabuhi, ana sa balaang kasulatan. Patsad to si ang tao ni ini may musupa. Ato ning pamalandungan. That's why, kinahanglan dugang pang pag-ampo. Labi na karong panahuna, nga grabe daghan mga tentasyon. Ilabi na karon ng pandemic. Ato ning pamalandungan. Mga igsuon ang espirituhanong kinabuhi, gitudlo kinis atong Ginoo. Aron makabaton kita, ug maayong pamatasan. Bisan gani ang mga balaod, yang gitudlo kanato. Apan nga nung gyud ang tao nga musukwahi man. Og nagtudlo usab siya kanato, daning mga balaod, nga atong pagatumanon. Apan nga man ang tao dili man katuman. Nganong atong pagatumanon ang balaod sa Ginoo. Nganong ato maning tumanon. Matud pa ni San Agustin, miingon siya, aron atong maangkon ang tinuod nga kalipay. Atong tumanon ang balaod sa Dios, aron sa kaulahi ay sa atong kinabuhi, atong maangkon ang kalipay nga walay katapusan. Kay mga igsuon ko sa tinuod, no? Kining kalibutan di gini kahatag og tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay ato lang maangkon kung anaa ang kaputli sa atong kasing-kasing og huna-huna. So kinahanglan atong putlion atong kasing-kasing. Atong mga panghuna-huna. Sometimes, igsuon ko, as human as we are, kay tao lang, ang atong kaatbang tintalon kita, diha sa mga daotang panghuna-huna. That's why, unta nga tayo discernment, na kinahanglan makanunayon ta sa pagkig-istorya, pagkigsulti sa Ginoo, pagkigsulti ni Mama Mary. Og dili gyud ta makaangkon og tinuod nga kalipay ni ining kalibutan na. Nganuman, ako nang giingon sa unahan, kay ang tinuod nga kalipay ato lang makita o atong matagamtam dito sa langit, dito sa gingharian sa Dios. Ang walay katapusan nga kalipay, atong makuha, atong makabuot tuwa sa langit. Munang niapata sa kalibutan, ang Ginoo nagsulti ka nato, nga tao kinahanglan imong putlion ang imong nahuna, imong putlion imong kalag.
Ang atong pamalandungan kanunay mga igsuon nga ang Ginoo nagsulti kanato nga ang dalan sa langit masigpit nga walay sama ug daghang gusto mosulod niini apan diutay ra ang makasulod. Igsuon ato ning mabasa sa balaang kasulatan, no? Miingon ang Ginoo San Mateo chapter 7 verse 13 to 14. Mateo kapitulo 7 versikulo 13 ngadto sa 14. Miingon ang Ginoo, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay lapad ang pultahan. Lapad ang pultahan og sayon ang dalan sa impyerno. Ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Kasagaran sa tao igsuon ko, dili man gusto ug lisod. Gusto siya sayon. Apan ang langit matud pas Ginoo sigpit nga dalan. Lisod nga dalan. Ug gani kining sayon nga dalan mo'y kasagaran gisubay kadaghanan sa mga katawhan. Apan ang ginong padayon pagsulti. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang makakaplag niini. So, mga igsuon, ato ning pamalandungan kay dili man kini sayon ang pagkabut og langit mga makita ni Mama Mary. Magdebosyon kita sa mahal nga berhin nga siya ang modala nato ngadto tiyang anak nga si Hesukristo. Kay sayod ta si Mama Mary dili gayud balibaran ni Jesus. Kung ang tao mahadlokon sa Ginoo ug dumta niya ang sala, bisan kung nagduha-duha siya, kung miuyon ngadto sa daotang hunahuna, wala niya pugni ang iyang kaugalingon ngadto sa pag-ila o pag-angkon sa pamatasang paagi nga matuod, nga wala niya ihatag ang pag-uyon sa walay duha-duha sa tinuod, nakasala siya og mortal sin. Ingon dako kini nga sala. So, igsuon ko, kung dili ta kapugong sa atong kaugalingon, no, kaniingon ng Ginoo, deny yourself, no? Pugni imong kaugalingon, di ta kapugong ni ini. Igsuon ko, mahiadto kita, no? Malagmit, maadto kita sa atong kaatbang, ato ning pamalandungan. Ug kining mortal sin, no? Ang tao nga wala magpugong siyang kaugalingon ug sa paagi nga din gihatag niya iyang pag-uyon sa pagpakasala, bisan siya nakahibalo nga sala, apan iya gayud gibuhat sa walay duha-duha, nakasala siya og mortal sin. Sa balaang kasulatan, gibalik-balik kini sa Ginoo nga kining dakong sala akong gikasilagan ug ako di mapuyo diha sa tao. Ako mapahilayo diha kaniya. Nga ang Ginoo dili mo sulod sa tao nga nakasala og mortal sin. Tama ba sa electricity? Kung kita putlan kay ta kabayad tong bills, ngit-ngit ang atong panimalay. Mausab ni ang kinabuhi nga espiritu kanon. Kung makasala kita og mortal sin, igsuon ko wala na ang Ginoo sa atong kinabuhi. So nakibaluta og unsay mortal sin, dako nga sala, nakahibaluta with consent, with knowledge. Daghang nangutana, sister, kanang pag-live-in, mortal sin ba? Yes, mortal sin. Sister, kanang abortion, mortal sin? Yes, mortal sin, dako nga sala. Sister, kanang adultery, naglagminyo ay, nga buhi pang asawa, buhi pang bana, nag-live-in sila, mortal sin? Yes, mortal sin. O daghan pang mortal sin. Basta ang mortal sin, kay imong gibuhat, bisan ikaw nakahibalo. Matigsuon ko, atong pamalandungan, nga ang Ginoo wala magtan-aw sa atong mga sala.
Ang yang gitan-aw atong kasing-kasing nga mahinulsulon. No? Ayang gitan-aw atong pagbalik diha kaniya. Atong pamalandungan nga anaa andam atong simbahan sa pagdawat nato sa panahon nga kita mo duol sa kumpisalanan diha sa pagkumpis tong mga sala naagi sa pari. Igsuon ko mahibalik kita sa Dios. Kay matudpas Ginoo nga tao bisan unsa kadako sa imong sala, unsa kadaghan sa imong mga sala, kung ikaw magbasol, maghinulsol, pasayloon ko ikaw. No, mabitaw mga igsuon ko, diya sa mga balatian, sa mga problema, no? Tumaapiktar kini. So ato niya ning mahisgutan, no? Sa panahon na sa atong healing prayer, no? So, mga igsuon, ang tao nga nakasala ug dako nga sala mortal sin, wala say luna, wa say dapit. Wala say luna, way dapit dito sa gingharian sa Dios. Kung kita makahimo og dakong sala sa mata sa Dios, matubos usa ka santos, ilang Saint Thomas Aquinas, ilang Saint Benedict, dako kini, no, labing makalilisan ug makahadlok. So, para sa tao, no, nga naas pagpakasala, para niya wala lang wa konsensya, no? So atong hinumduman kining konsensya, grasya kini. So nganong makahadlok og makalilisang man ang mortal sin? O nganong makahadlok man ang dako nga sala? Makalilisang kini og makahadlok, no, ang pagbuhat og dako nga sala kay tungod ang Ginoo mubiya gayo diha sa tao. Dili gayud sa mupuyo diha sa tao nga naa sa mortal sin. No? Sa kunang iusunan, ngit-ngit ang kinabuhi. Ug pinaagi ni ana, wala na siya direksyon sa iyang kinabuhi. No? I-blind siya. Wala na direksyon ang iyang kinabuhi. Ang uban, walay panumbaling, na kinsa ang konsensya, lugak-lugak. O kasabot tag lugak-lugak, o sayon nga wala sila kay balo. Ang daotang huna-huna, ug ang pagtinguha, bisan pag-uyon ngadto, dili sala kundi sila musunod sa daotan nga buhat, no? So ato ning pamalandungan, sometimes ang tao gibaliwala lang kini, wala magpakabana, wala lang sa manumbaling para niya ang kanang sala dili sala. Sample, live-in. Takkan sa tong panahon karon nga live-in, walay kasal, walay sakramento. No? Nga baliwa raman ni nila as long as magkasinabtanay. No? So true story ni dito ko sa Divisoria. 30 years sila nag-live-in. Pero buhi pa ang iyang bana. Matud pa niya. Pero kanunay siya na sa simbahan. Matud pa niya. As long as magkasinabtanay, sister, walay problema. In the eyes of God, we are accountable. Meaning, sacrament of matrimony. Sakramentos kini. Dili ni pwede na to, mura lang taga dua-dua. We take it for granted na to. Dili pwede sa Ginoo. We are accountable sa panahon nga kita mo atubang nasa hukmanan sa Dios. Ato ng pamalandungan. Gani balik-balik sa tong formation nga ang simbahan naghatag og duha ka opsyon aron maluwas iyang kalag. Kining mga kaigsuon nato nga nag-live-in karon nga makasal nga para nila dili sala ang uban mag-communion mga lawat. It is double sin, sacrilege kini igsuon. Ato ning pamalandungan. Actually, ang konsensya, grasya kini nga gihatag sa Dios kanato. Kay kining konsensya mao kini makapabag-os kinabuhi o makapahinulsol o pagbasol sa sala sa tao. So, atong paningkamutan mga igsuon sa atong kinabuhi nga ang konsensya nga unta dili ta maglugak-lugak, nga dili ta magtinil og daotang huna-huna sa atong kasing-kasing, ilabi na
sa mga daotang buhat. Ato ning pamalandungan. Kaya ang daotan nga buhat o mga daotang huna-huna mao kini ang mahimong babag sa pagpuyo sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa tao. Kaya ang Ginoo dili gayud mo puyo kung muuban kanato nga kita anaa sa daotang panghuna-huna ug anaa sa daotang binuhatan. So unsa man ang wala nato mabuhat? Unsa man ang wala mabuhat, wala pud tay pagtinguha. Apan kun kita mibuhat og mga maayo, anaa pud kitay pagtinguha sa mga maayo. Ang pagbuhat, mga igsuon ug mga maayo, mahimuot kanato ang Ginoo. Apan ang pagbuhat ug daotan, mupahilayo kanato ang Ginoo. Dili gayud sa muuban sa tawo nga anaa siya sa daotan nga buhat ug anaa siya sa daotang paghuna-huna. Apan kung kita mga igsuon ni uyon sa atong kaugalingon sa pagtinguha ug pagbuhat ug daotan, lakip sa paghuna-huna ug daotan sa atong isikataw, wala mahimot ang Ginoo kanato ug pinaagi na kita nakasala. Ang pagbuhat og sala ug ang daotang huna-huna mao kini ang makapawala kanato sa grasya sa Dios ug makapahimulag kanato sa Ginoo. Sumawala ang grasya sa Ginoo kung kita anaa sa daotang panghuna-huna ug anaa sa daotang buhat. So we have to reflect, mga igsuon ko. So, mga igsuon, atong pamalandungan nga bisan pa nga kita nangalagad sa Ginoo, apan sa itong pagpangalagad, ato gayud nang masugatan daghang mga tentasyon. Madputwas usa ka santos, unsa may gisulti og mao kini nga dili tanang huna-huna daotan, ug dili tanang malapason, malagsama o pareha diha sa daotang tinguha. Muning ato ning pamalandungan, nga dili talang huna-huna daotan. Apan atong bantayanan kay kun unsa man ta kalig-on sung pagtuo, mausad na ang demonyo mutintal kanato, atong gisulti sa unahan. Busa kinahanglan dunay pag-ila sa daotang hunahuna nga kana mortal sin o kana dako nga sala o kana venial sin o kana gamay nga sala. Atong pamalandungan nga diha sa pagbantay ngadto sa sala o sa hunahuna, doon ay tulo ka mga butang nga makuha ngadto sa pagpamalandong. Unsa maning tulo ka mga butang? Number 1, gitawag kinig enticement. So, unsa man ang enticement? So, pagdani o pagtintal, danihon ka, tintalon ka. Number 2, gitawag kinig pleasure. So, unsa man ang pleasure? So, naa ang makalingawan, ang mga kalipayan, naa imong pagbuot, ang katagbawan. So, pleasure. Number 3, gitawag sa consent. So, unsa man ang consent? Kanang pag-uyon. Danihon na ka, tintalo na ka sa pagpakasala. Miuyon ka, mitugot ka. So, nasa'y consent. So, by enticement, igsuon ko, diha, sa pagdani, pagtintal, atong pamalandungan, ka pinaagi diha sa pagdani, atong sabton, sa walay langan, nga andam kita sa pagtugyan sa sala, nga gisugyot nga to sa atong pagbati. Mao ni ang kahulugan diha sa mga tentasyon. Atong pamalandungan nga diha sa atong pagsunod sa Ginoo, adunay daghang mga tentasyon ug dili kita magpadala. Kita magpadala ug magpadani sa atong kaatbang. Kanang kitang nangalagad sa simbahan,
Tuon ko, bisan wa pa ka mangalagad. Wa exempted ining tentasyon. Usahay ang motintal nimo ang imong kaugalingong anak, ang imong best friend, ang imong silingan, o ang imong suod, no? Nga makaparintihan. Sadto si, adun nangalagad sa Ginoo, maperti yung ka-active. Ba't na nang mga tentasyon, igsuon ko na dani, natintal gayud. O karon nagbungulay, waiting ganay. Nya nagtuo sila, nga panahon sa musimba na sila, o mudawat na sa lawas og lugon ni Kristo, nga okay ra. Pat sa Ginoo dili okay. Atol pas Ginoo, kung anay tao nga nasilo nimo, kung anay tao nga nakapasakit nimo ug ikaw nakapasakit, kung nasakitan usab nimo, ibilin ang imong halad, pauli usa ug pangayo ug pasaylo. Hindi ko man balik diri akong halaran. No? Ug isugyot kini sa atong kaaway nga maong demonyo. Apan mga igsuon ko, kung wala kitay halaw nga pag-ampo, madani gayud kita. Madani manggani ang mga kaparian nga kanunay nagkupot sa Eucharistia nga nakanunay ni Hesus, unsa pakha kita. Ug dili ta kabantay niini mga igsuon, madala gayud kita. Madali ta sa atong mga pagbati nga mo amiingon si Saint Thomas Aquinas nga kinahanglan magmabinantayon ka. Apan karong panahon na, dili na mabinantayon ang mga tao. Unsa na mga katawhan, sila himantayon na. Pat igsuon ko, sa walay duha-duha, kinahanglan muduol ta kanunay diha sa kumpisalanan. Aron mahibalik kita diha sa Ginoo. Aron ang mga grasya, no? Mahibalik dinhi kanato. Mga igsuon, kining mapagtintar o pagsugyot, dili kini sala. Sa pagkatinuod, kung ato kining isalikway, kining pagdani, at pinaagi sa ato kabubuton, mahimo kitang angayan og takos diha sa Ginoo. Ug pinaagi ni ana atong madawat ang ganti. Ug atubangan sa Ginoo, ako kita og bili diha kaniya. In the eyes of God, igsuon ko, bilhon kita. Ako to Saint Antoninos, ang usa ka santos, miingon siya, as often as you resist temptation, so often do you merit a crown. Sabi ni saya pa, sa makadaghan imong isalikway ang tentasyon, ug sa makadaghan imo usab madawat ang dako nga bili, ang ganti nga korona nga gikan sa Dios, nga walay lain ang ganti sa kaputli nga ikaw makakita sa Dios. Korona nga mao ang gingharian sa langit, kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, sa mga tentasyon nga atong nasugatan sa atong kinabuhi, kinahanglan ato kining suklan, ato kining isalikway, kay pinaagin ini, mahimo kitang ngayon og takos diha sa Ginoo, labaw sa tanan nga igsuon atong madawat ang korona. No, sa akong naging sunahan, unsa may korona nga madawat, mao ang kalipay nga walay katapusan. Ug bisan gani ang mga santos, igsuon ila usab kini na encounter kini mga tentasyon. Ang mga pag-antos, ang mga kaguol sa dinhi paslas kalibutan, ang mga kabalaka, ang mga kasakitan, apan igsuon ko, ilang na overcome, ilang na buntog. Nganuman, pinaagi sa makanunayon nila nga pag-ampo. So, mga igsuon, ania kita sa ikaduhang bahin, no? Kay ang time na to, limited ramang yun ni 1 hour man, hapit na gani nga 1 hour, no? So, kining atong
pag-ampo sa mga masakiton, no? Karon maayo or sa itong pag-pray over. So, ako lang gihatag katong mga formation na itong ng labay, no? Mahitungod aning mga sala, nga unsa may buhaton, aron maayo ang atong mga sakit, no? So, aduna ni mga sala, nga ato sa pamalandungan, no? Aron dayon maayo kita sa atong sakit, kinahanglan maghinulsol, no? Ug atong basulan atong mga sala. Kay kini mga sakit, mga igsuon bunga kini sa atong mga kalapasan, no? Unsa may sala, no? Nga angay natong hinulsulan. So adunay mga sala nga atong basulan, atong hinulsulan, nga usahay wala ta makamatikod ni ini, no? Nga kini sala di ay ni. Unang sala, batok sa gugma. Actually mga igsuon na nata sa ikaduhang bahin, no? Kining pag-ampo sa mga masakiton. But first of all, ato sa ning ipasabot, no? Ato lang po ning tagsa-tagsaon. Kay aron atong masabtan, no? Sa mga balatian. Okay. So, ang labing unang sala, batok sa gugma, mao kining sala nga karon, daghan karon nga na nagbungol, no? Na nagdumot ato ning pamalandungan, no? Mao nga atong pamalandungan nga kining pagdumot, no? O palagbungol, batok sa atong isigataw, dako kay ni nga sala. Kung na kay gibungulan, kung na ikay gidumtan, so atong pasayloon, makig-uli ta niya. So dili ta maglangan ni ini. Ug kung pananglitan, igsuon, ikaw ang gidumtan, ikaw ang gibungulan, pangayo kaniya og pasaylo. Kung ugaling, dili siya mapasaylo kanimo, ayaw kabalaka. Basta kay nangayo kanak kaniya og pasaylo. O pasaylo nga kinasing-kasing gayod. Unya, labaw sa tanan, ayaw kalimot nga mukumpisal kita. Ato gayod ni ikumpisal, no? Ikumpisal nato sa pari ning maong pagdumot. Nganuman, aron katagaan og pasaylo ubos sa otoridad sa santos nga simbahan. Ang gahom sa pasaylo nga gihatag ni Kristo Jesus pinaagi diha sa mga kaparian. Mga kaparian. Igsuon ang kayuhan anaa kagahom, no? Sa pakig-uli gayod na gitawag og reconciliation. Panag-uli og pagpasaylo ay. So timan kini mga igsuon ko, kung dili ka makig-uli o kung dili ta makig-uli sa tong isigataw, kanang imong gidumtan, kanang imong gidumtan, igsuon ko, maglisod kayod. So I think doon ay intervention sa kuan. Doon ay intervention sa internet. Okay, padayon ta, no? Ayaw pagpaabot mga igsuon nga ayuhon ka sa Dios kung anaa pa magpabilin ay imong pagdumot sa imong isigataw. Kay supa kinis kabubuton sa Ginoo. Kanang nagbaton tag pagdumot, kaning pakigbungol sa imong isigataw. Matod pa sa Dios, ang pagbaton ug pagdumot sa iyang isigataw, magdumot usab ang Dios diha kaniya. Ug laglagon siya. You can read in the Bible. Matthew chapter 6 verse 14. Busa igsuon aron kita ayuhon sa Dios, makig-uli kita dayon sa atong isigataw, tong kaigsuonan ug ang Dios
magaayo kanato, magahatag sa kayuhan sa atong mga balatian. So atong tan-awon atong kaugalingon. Kay ang pagpasaylo, ang pagpaubos mao kanay kahimutan sa Dios. Ihatag niya ang tanang grasya, mga balatian ang tanan. Depende kini sa grasya sa Dios. Ug mga igsuon, sunod ni ini, unsa pa may ikumpisal, ang kahakog kadaw, o munay atong pamalandungan usab ng generosity o sa anak la mahagbong, kay ikaduhang sala batok sa sugo sa gugma. Kay mao ang imong paghakog o atong pagkahakog kung atong pagkadaw tali sa atong isikataw. Kung ugaling hakog man kita igsoon tali sa atong isikataw, labi na gayud tali sa atong kaigsuon naa sa panimalay sa suod sa balay. Igsuon ko pangayo og pasaylo. Pangayo pasaylo kanila. Mga tagpasaylo sa Ginoo. Kumunulot diha ang pagkumpisal, insala ato ikumpisal, di ta maglangan atong ikumpisal dayon sa pari. May nagrepresent ni Kristo. Ug mga igsuon, sunod ani to be continued ni atong pagpasabot alang sa pag-ayog mga masakiton, every Friday kini. So ato ning ipadayon. Ug karon atong iduko ang atong ulo. Atong iduko ang atong ulo. So maghimo na ta sa healing prayer. Prayer for healing. Pag-ampo sa pag-ayo sa masakiton. O mga igsuon, ato ning pamalandungan nga unta diha sa pag-ampo, inigduko sa tong ulo sa pagsulti nako, sulod lang sa imong kasing-kasing, repeat after me. Then ato ning pamalandungan ug maayo, nga kining gahom sa Ginoo mulihok gayud kini kanato ug musulod siya kanato kung kita anaa sa kinasing-kasing nga pag-ampo. So sa makadiyot karon ang tanan atong iduko ang atong ulo. Ang tanan, una sa tanan mangayo kitag pasaylo sa Ginoo. Sa atong kalapasan nga atong nabuhat, sa huna-huna ug sa pulong, ug katong nang labay nga panahon sa atong ginabuhi, nga diin wala kita kaila sa Ginoo. Ug ato ning pamalandungan mangayo kita og pasaylo karon sa Ginoo. Atong mga huna-huna, mga daotan, mangayo kitag pasaylo. Sa atong mga kaigsuonan nang ginahanglan nga wala kita katabang, mangayo kita og pasaylo. Nga diin kita nagpataas atong kaugalingon, mangayo kitag pasaylo. Ug sa wala nato mabuhat, igsuon ko nga kinahanglan buhaton, mangayo usab kitag pasaylo. Tumupos ta makadiyot ug mga itagpasaylo karon sa Ginoo ang tanan sa makadiyot. Usa huna lamang isulti sa Dios ang tanan. Isulti sa Ginoo ang tanan. Kani karon ang ginuuban kanato. Ani karon ang Ginoo na mati kanato. So karon mga igsuon, ni kumantog pangagpasaylo sa Ginoo, padayon tagpagduko sa tong ulo.
padayon sa paghinulsol pagbasol sa tong kalapasan. Og repeat after me. Atong himuon karon ang pag-ampo sa pag-ayo sa atong mga sakit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, pinaagi sa imong gahom. Papahawa agi kan kanamo ang nagkalain-laing sakit o balatian. Iuli ang among kusog sa among lawas ug kalipay sa among kalag. Aron ang among bag-ong kayuhan kami mapanalanginan ug kami moalagad kanimo. Ug sa akong espiritu aron ang kabaskog sa akong lawas moalagad kanimo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Padayon og duko sa tong ulo. Iyungon nato tong mga mata. Ang pag-ampo sa pagtugyan sa tong kaugalingon. Healing prayer for surrender. Nga atong isurrender ang tanan diha sa Ginoo. Repeat after me. Minahal kong Hesus, ako kining kabubuton. Nga akong itugyan ang tanan akong paningkamot. Ako kining ablihan Ginoo ang kinailadban sa akong kasing-kasing, ug akong lapiton ang balaang espiritu nga mopuyo siya dinhi kanako. Akong ihalad ang akong kinabuhi, kasing-kasing, huna-huna, lawas ug kalag. Ang tanan akong paglaom, mga plano o ginadamgo sa akong kinabuhi. Akong itugyan diha kanimo Ginoo ang nanglabay nga mga panahon sa akong kinabuhi, ang karon ug sa umaabot, ang akong mga problema, ang kinaiya og batasan, ang akong mga kakulangan, ang akong mga panghuna-huna, ang akong panginabuhi, ang akong paninguhaan, ang akong mga kasangkapan, ang akong mga tambal, ug ang tanan akong relasyon sa akong pamilya Ginoo, ug sa akong kaigsuunan o kaparentihan. Akong ihatag kanimo Ginoo ang kapiskay sa akong lawas, ang akong mga panglihok-lihok, ang akong mga kabilinggan, ang akong pamilya, ang akong kaminyoon, ang akong mga anak, ug akong mga kahigalaan. Kuhaa diri kanako Ginoo ang kalangdon sa mga panglantaw sa akong kinabuhi. Akong itugyan kanimo o Dios ang tanan akong mga kahiubos, ang akong mga kaguol, ang akong mga kasakitan, akong mga kahadlok, makabalaka o kahingawa sa akong kinabuhi. Ug mga liupo ako kanimo Ginoo, ugasi ug limpiho ako sa imong balaang dugo. Akong ipagawas ang tanan ngadto sa imong kamanggiluyon kapag amuma kanako. Sultii ako Ginoo, ug lamdagi ako sa imong kahayag. Ablihi akong dalunggan aron ako makadungog kanimo. Ug ablihi akong kasing-kasing, labaw pang alawom sa paghimamat kanimo. Gusto ko Ginoo ang imong mahigugmaong pagakos kanako. Ablihi Ginoo ang pultahan nga kinahanglan ablihan, ug siradui ang pultahan nga kinahanglan siraduan. Palihog, ibutang akong mga tiil diha sa tulid ug sigpit nga dalan nga diin may modala ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. O makagahom nga Dios, kaluy-i ako, kay ako makasasala. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Padayon og duko sa tong ulo, ug karon ato ning ipandong ang kamot diha sa tanang mga masakiton. Ginoo, ania imong mga anak, kaming mga anak, nanginahanglan kami sa kayuhan sa among balatian.
apan Ginoo imo gayud pagbuot may matuman. Ug among itugyan ang tanan diha kanimo nga unta nga kini among pagpangalagad kanimo. Tagaan mo kami grasya sa paglakutay, pagpadayon pag-alagad kanimo labaw sa tanan ang pagbalaan sa among kinabuhi. Ginoo, ang imong pagbuot may matuman. O kining tanan karon nga mga masakiton diha sa lawas og kalag nga unta o Dios imong ihatag ang ingpit nga kayuhan. Apan sa makausap pa Ginoo ang imo gayud pagbuot may matuman. Ug amahan kining tanan among gihalad giampo gipasalamatan pinaagi sa bugtong anak nga si Kristo nga kinsa nagapuy naghari uban sa balaang espiritu Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mayong gabi katong tanan, ug di ni natapos ning atong healing prayer alang sa mga masakiton ug usab pag-surrender sa kaugalingon tos Ginoo. So atong himuon matag Biyernes, no, every week. Ani kita musunod lang ta online sa Facebook ug sa YouTube. So magpadayon kita ug atong inviteon usab imbitalon ang tanan nga mga masakiton labi na ada sa dakong problema ka Ginoo mo hatagad og milagro. Why imposible sa Ginoo igsuon ko. Ang gikinahanglan sa Ginoo mao lang ang pagbasol, paghinulsol, ang pagpaubos. So mga igsuon, daghan kaayong salamat ug hangtod sunod semana, no, ang ato lang mga announcement nga magpadayon na ta ug don rosary magdepende sa pari ug sa atong gobyerno. So usban ako pag-ingon nga still mang-invite ta sa tong kaigsunan, no, kay after ani na Zoom meeting, so ano na tayo mga testimony unya dinhi sa atong online sa Facebook, no, o sa YouTube. So continue lang ta pag-view nini, pagpamati nini, kay daghan pa nini sa atong formation nga atong makatunan, daghan pang wala ta kahibalo. So dinhi sa atong formation ania dinhi ang pag-reveal o pagpadayag sa pagtulunan sa atong Katoliko nga simbahan. So daghang salamat. God bless us all and good night sa tanan.